Giawhag sa Department of Education ang indoor nga pagpahigayon sa end of school ceremony luyusan na sinating init nga panahon. Samtang nagbad usab kini sa mga nagapangolekta og kontribusyon o fee alang sa graduation or moving up ceremony. Ani report ni Kent Abrigana. Karong ipahigayon na sa nagkadaiyang tulunghaan ang mga end of school year rites, moving up o graduation ceremonies. Gihawag sa Department of Education ang mga tulunghaan nga ipahigayon kini indoor tungod na sab sa nating init nga panahon. Kini ubos sa DepEd Memorandum No. 23 Series of 2024. Sumala sa DepEd, kinahanglan ang venue, doon na insaktong ventilation, o di ba kaha covered courts, ug dili kini ipahigayon sa buntag kung asa masinati ang mas taas nga temperatura. Busa, dinhi sa Santa Ana National High School sa Davao City. Sulod sa closed-door gymnasium nila ipahigayon ang moving up ceremony sa ilang mga estudyante. Because of the extreme heat, so kinahanglan ng mga parents, mga learner, mga teachers, school administrators, nagyud sila sa indoor. Samtang nagpahinumdum sab ang DepEd nga ginadili ang pagpangolekta sa mga DepEd personnel o bisan unsang kontribusyon o fee alang sa graduation o moving up ceremony. Apan pipila ka mga ginikanan nga nag-eskwela ang ilang mga anak sa Santa Ana National High School, mibayad matud pa og fee alang sa venue sa moving up ceremony sa ilang mga bata. Hinuon uyo ng ubang ginikanan sama ni Lerma, kay gamay lang man daw. Dili man ingon na kuan makaya sa nato kuan, pero maabot og 1,000 wala tana. Apan mas bindaha alang sa ubang ginikanan nga wala untay bayronon. Kung gikan sa DepEd na di may pabayron, mas okay kay makasave sa 400, pero galang sa depende mo sa eskwelahan ko. Apan pagbaklaro sa Santa Ana National High School nga gisabutan og gibutuhan matud pa kini sa mga ginikanan. Pamahimusab matud pa nga makabayad og hinay-hinay ang mga ginikanan. So we choose which is a bigger space talaga. With only a minimal payment, then that will be distributed to all the parents. Okay. So minimal lang yun siya. Ang tanang end of school year rites sa grade 6, grade 10, grade 12 ug mga estudyante sa Alternative Learning System ipahigayon sulod sa PETSA sa May 29 ngadto 31. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.